Amping, ampo ug ambit. Kini ang mensahe nga gipalanog ni Arsobispo sa Sugbo Jose Palma atol sa Pontifical Mass nga gisaulog ning adlaw sa kapistahan ni Santa Teresa de Avila sa Dakbayan sa Talisay. Nangayo siya og pagsabot sa hugot nga pagpatuman sa mga health protocols. Si Chona Carion sa report. Sitwasyon sa kapistahan karon sa Dakbayan sa Talisay gumikan sa nasinating pandemya. Ang kaniadtong maghuot ang manimbahay nga mutambong sa misa sa Santa Teresa de Avila Church karon limitado na. Hugot nga gipatuman ang health protocol sa mga musud sa simbahan aron kalikayan ang pagkatap sa COVID-19. Matag musulod sa simbahan, pangayuan og quarantine pass, kuhaan og body temperature ug mag-sanitize. Adunay mga senior citizen nga gibabagan nga makasud gumikan kay gidid-an man sila lakip na ang mga minor de edad base sa guidelines sa Interagency Task Force. Sa sud sa simbahan, hugot nga gipatuman ang social ug physical distancing. Si Arsobispo Palma sa iyang bahin nangayo og pagsabot sa mga manimbahay sa striktong pagpatuman sa health protocols tungod og alang man kini sa kaayuhan sa tanan. Sa iyang wali, gipahimug-atan sa Arsobispo nga taliwala ning nasinating pandemya dili angayang kalimtan ang pag-amping, pag-ampo ug pagpaambit. Kay susama man kini sa gipaambit nga mga mithi sa patrona sa Dakbayan nga si Santa Teresa de Avila. Santa Teresa, being the doctor of the church, is the master of prayer. Ang iyang mga gisulat pagtudlo sa kaimportante sa pag-ampo. O kung doon ay importante nga leksyon alang natong tanan panahon sa COVID, ingon ko, ampo, amping, ambit. Ubani rin Anti Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.